Manihapon ta mga bay. Nagkuan ita, tibok kita nitib na manok, daraw. Bisaya ka manok ba? Oh. Lata na kayo. Kita oi. Kung sa padugayan mga bay. Kumbate na. May kanin pa sa manok ng maway. Kaya ako kuan. Ulo. Grabe ka lamig mga bay. Ano lang itong mga bay? Kayo. Baw. Lamig ka muluto sa mga bay. Baw. Kaya mga bay oh. Kumbate. Sabaw. Ilamay ka rin sabaw sa Bisaya Unok. Ba? Lamig ka ng mga bay. Tapos labog tining usa ka paa sa manok. Para sa iro to. Kumbati na. Pulo sa ko. Buka eh. Yung limian mo bay. Diara. Sabaw kay nagmantika ko yung sabaw. Oh. Lamig kayo mga bay. Kunya mo tataw dito kay putong inita. Lamig kayo mga bay. Hello. Ako suka ang ganito ko. Diyan. Lamig kayo ni. Lamig kayo mga bay. Tambo ka na. Tambo ka na panit. Baan na tapod. Hangon. Panit mga bay oh. Tapos yung limian mga bay. Lamig kayo mga bay. Baw. Mulok. Sabaw. Gi. Biradan po. Tapos inyo na kaon.